Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab katawhan sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Padayon gyud tang mag-ampo karon sa ulan. Ako gyung hangyoon ang duha ka probinsya nga akong gialagaran isip Arsobispo sa Misamis Occidental ug isip Apostolic Administrator sa Zamboanga del Sur. Ako tagyud kamong hangyoon tungod kay ako man kini nga moral responsibility ang pagpahinumdum kaninyo nga ato gayong itugyan ang atong kinabuhi ug atong hangyoon ang langit nga unta hatagan kitag ulan. Busa akong iampo ang mga kaparian usab nga muduyog kanako sa pagampo sa maong ulan. Daghan na kayo karong gaantos busa atong paningkamutan nga matandog ang Ginoo sa atong pangaliya ug hatagan kitag ulan. Karong adlaw kagahapon birthday ni Daisy Tapitan sa Gango, parokya sa Gango, Osamis City, Misamis Occidental. Ako pud nga akong pasalamat ngadtong Biyernes, akong congratulations gihapon ngadto ni Father Joven Lustre nga gasaulog sa iyang ika-40 ka tuig nga pagkapari niadtong Abril 26 o ang misa iyang gihimo sa alas 5:15 sa hapon. Busa usa ka talagsaon nga grasya sa Ginoo ang pagkapari. Busa ako moingon congratulations and may you continue to serve the Lord through His people. Ang iya yung gi-emphasize nga ang pagkapari usa ka gasa dili alang kaniya, dili usab alang sa iyang pamilya, kundi pagpangalagad alang sa katawhan. Pero ako po gyud nga isumpay nga ang pagkapari mao gayud ang pagpakig-uban sa Ginoo ato yung gahinan ang pagampo tungod kay kita gipili aron magampo, aron mamahimong balaan dili lamang ang atong kaugalingon kundi mabalaan ang atong katawhan. Busa niadtong Abril 26 sa buntag dito ako sa Mount Carmel High School sa Baliangaw ug sa pagkahapon dito ako sa Holy Rosary Academy sa Sapang Dalaga. Miabot ako dinha sa Gango mga alas 5:30. Busa wala na lang ako mo celebrate pero akong naabtan ang first reading sa mao nga okasyon sa kasaulugan ni Father Joven Lustre sa iyang ika-40 ka tuig nga pagkapari. Ug niadto pong Sabado mao ang piyesta dinha sa parokya ni San Vicente Ferrer dinha sa Mulabi. Nalipay ako sa pag-inbitar ni Father Alan Unden o ingon man usab sa mga mi-celebrate. Nalipay gayud ako kung adunay mga kaparian nga mo celebrate tungod kay kini pagpakita man sa atong panag-inig suunay ug usa ka pagpakita sa atong fraternal brotherhood dinha sa ato nga presbyterium. Busa nalipay ako sa mga kaparian nga miduyog sa kasaulugan sa Santos nga misa agi og paghalad pasalamat ngadto kang San Vicente Ferrer. Nalipay pud ako sa ilang choir, nalipay pud ako sa katawhan nga mitambong sa maong nga misa. Salamat po DXDD through Mr. Manuel Ronquillo Jr. nga iyang gi-live ang maong kasaulugan sa Santos nga misa niadtong Sabado, Abril 27, 2024. O human sa misa, aduna ako'y meeting sa mga Board of Consultors dinha sa Diocese sa Pagadian. Ug nahuman sa among meeting gikan sa alauna hangtod sa alas 3:30. Busa mga Board of Consultors, salamat kaayo sa inyong pagtambong. Bisan sila gikapoy tungod kay mga pari kini nga anaa sa lagyo nga mga lugar sa Zamboanga del Sur apan 100% yun kami nga mitambong sa mao nga meeting. Busa salamat kayo ninyo. Ingon man usab ako nga pasalamat tungod kay akong nadawat ang mga bugas nga gihatag ni Ma'am
Bebe Lubitania. Salamat kayo ha, Ma'am Bebe Lubitania nga taga Bonifacio, Misamis Occidental, nga mihatag og napulo ka 25 ka sako nga bugas. Salamat pud kaayo. Ako pong pasalamat sa taga Mulabi Parish nga mihatag usab og 5 ka sako nga bugas, ug doon na po'y mihatag og usa ka black rice. Busa salamat kaayo. Dina kana sa Mulabi unom ka sako nga bugas. Ako musulti gayud tungod kay ako maning iapod-apod pod sa mga kabos, ako kining ihatag sa mga makililimos. Kay ang inyo nga gipaambit, ako man yung iapod-apod. Kay mao man ni ang role sa usa ka pari. Mao man ni ang gihulagway dinha sa ato nga kasulatan sa balaan nga Biblia. Din ang mga apostoles maoy miapod-apod aron mahatagan o panalangin o mga material nga pamaagi ang katawhan niadtong panahona. Busa ang inyong gihatag ako usab nga iapod-apod. Ang niadto pong ay ugma karong adlaw di ay. Karong adlaw Abril 29 sa buntag muana ako para sa budget performance review dina sa San Isidro Academy sa Tudela, o gingon man usab sa hapon adto ako sa Holy Child High School dina sa Clarin. Sa San Isidro Academy sa Tudela, ang ila nga school director mo si Father Lani Sereno o ang ilang principal mao si Ma'am Hanilin Gabika Lagas. Ingon man usab dinha sa Clarin sa Holy Child High School, ang ilang school director mao si Father Fred Malalis ug ang ilang school principal mao si Ma'am Wideline Neri. Busa mangandam kita ug salamat kaayo unya sa inyong pag-abi-abi. Ug ang Board of Consultors sa Archdiocese sa Usami sa Commission sa Archdiocesan Commission on Education mao gilangkuban nila ni Dr. Rosa Lantaka, ni Monsignor Boy Naron Jr., ni Father Juniper Ondo Roma, ni Ma'am Ajen Razonably isip Corporate Secretary, ingon man usab sa ato nga mga school director o sa ato nga principal. Of course, tuagayon ako isip chairman of the board. O busa salamat kayo ninyo mga magtutudlo. O karong adlaw di ay ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan nahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, mingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako, kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini sabtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban ng Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon pagkanindo sa tong ebanghelyo. Pero sa dili pa ako mupadayon agi og pamalandong ato unang hinumduman nga karong adlaw, adlawng Lunes, Abril 29, 2024, usa ka dako nga piyesta ni Saint Catherine of Siena. Nindot gyud kaayo kining maong kasaulugan ni Saint Catherine of Siena. Kini si Saint Catherine of Siena kining usa kini sa
24 niya ka mga igsuon. Sa to pa di ay duna siya kining 23 ka igsuon o siya ang siya ang kamanghuran sa tanan. Grabe no, 24 ka mga igsuon. Pero kini gapakita gyud nga ang iyang amahan naningkamot yun aron iyang mabuhi ang iyang mga igsuon. Although later on the siblings of Saint Catherine of Siena died in the early stage of life. Pero ang punto nako dinhi mao nga kana bitawng kung daghan mo sa pamilya, malipayon gyud kayo, alegre. Kami siya mi kabuok niya. Mahinumdum gyud ko sa among taas nga lamisa. Gani naa pa man among taas nga lamisa. Unya adto gyud mi mangaon gyud. Dunay usa ka higayon ni Ana nga kining si mama kay magluto dagko man gyud kaayo nga kining kaldero. Unya dunay ni agi nga na maligya og kining Pepsi Cola ilang sakyanan mihunong unya milata sa among agianan ya open pa man tong among murag kusina. Unya ni nangutana siya kun na maligya ba si mama og kining sabaw. Ni katawa si mama sa dili kay daghan kog mga anak, siyam ka buok akong anak. Ako nang gisulti tungod kay pagpangaon gali alegre gyud kaayo. Although magtinabangay magpahatay, mag-share gyud mi. Kining bisan kung kanang magdungan gali kaon alegre gyud kaayo. Nya kining mahinumdom lang ko, nakatiguang naman ta, pero sa batanon pa ta, mahinumdom gyud ko nga naa ang pagsinabtanay, naa ang paghinigugmaay, ug naa ang concern nga ang iyang mga igsuon makakaon ang tanan. Sultian ta kamuha, dili man mi dato, pero kinigbunta gali, kanang bulad nga bangsi ba na sa inyong tawag, pero sa amo dito sa Sugbo, tawgon man nagpinudpod. Tungaon gyud na namo nya si Kwate, mura nang among pamakaw. Nya mo adto mig eskwela inana nya kadaghanan namo inigudto ay munggos gyud ang tinunuan. Mao na nga pakan agmunggos ninyong tinunuan ang inyong mga anak, di ba? Ma-bright na. Wa ko mag-ingon na nga bright ko. Pero kining kuan gyud makatabang gyud na sa intellectual capacity sa inyong mga anak. Kini si Saint Catherine of Siena, usa ni ka babae nga maampuon ug dunay gyoy penitensya sa iyang kinabuhi. Mao na nga duna siya impact sa kinabuhi sa simbahan tungod kay siya maampuon o gahatag gayon og usa ka pamaagi aron makit-an ang mga giauhag sa simbahan. She was prayerful and at the same time she was also doing penance for the church. At ang hinumduman nga kining ang simbahan mao gyud ang katawhan sa Dios. Ang simbahanan mao ang lugar diin kita mo ampo. Muna nga kung maghisgot kita simbahan, katawhan sa Dios. Ang simbahanan mao ang lugar diin kita magampo. Muna nga atong pamalandungan ang atong mga pag-ampo samtang kita hinumdum sa kinabuhi ni Saint Catherine of Siena. Kini ba si Saint Catherine of Siena? Virgin and Doctor of the Church. Unsa may buot ipasabot nining Doctor of the Church? Kung ikaw Doctor of the Church, giila ka gayud nga ikaw maalamon ug naghatag gayud ug maanindot nga sumbanan nga maoy nakapalahom sa mga pangamuyong pag-ampo sa katauhan nga mao ang simbahan. Muna nga the love fueled by unquenchable desire for God is beautifully seen in the following prayer that she herself wrote. Muna nga maayo jud kaayo ni kini si Saint Catherine of Siena. Dininon sa Misamis Occidental wala man tay parokya nga Saint Catherine of Siena. Dinapon sa Sambuanga del Sur, wala po ta. Daghano kayo nga atong parokya sa San Isidro, Labrador. Tungod kay
dinigod sa Misamis Occidental, dinhi sa Mindanao, sa Misamis Occidental o sa Zamboanga del Sur, Mindanao, Philippines, kadaghanan yun, most of the people here are farmers. That is why most of the places have Saint Isidore as their patron saint. Ari kita, mabalik kita sa Ebanghelyo. Sa kunang gikaingon, nindot yun kayo ang atong Ebanghelyo. Mingon dire, si Jesus mingon siyang mga tinunan, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ato gining pamalandungan, kung timos, tiunay ba ang atong pagigugma sa Ginoo. Ato mang mahinumduman nga kagahapon, Domingo, ang atong Ebanghelyo gaingon, I am the vine, you are the branches. Unya, kung kita dili mahatapot o mahalaksi kita sa vine, sa maunga punuan, kita dili mabuhi. Muna nga ningon nga itong Ginoo, kining kung ikaw wala mahatapot sa punuan, kung nalaksi ikaw, dili ka gayod mabuhi. Muna nga, dinhi, gipahinumduman na punta, nga kay lagi, naamanta, nahatapot man kita kang Hesus, isip mga branches, mga sanga, giingnan na pod kita, nga importante kaayo, nga kita magtuman sa sugo sa tong Ginoo, kay ang pagtuman sa sugo sa Ginoo, pagpakita man kini sa tong gugma sa Ginoo. Ako malipay yung kong mahinumdum sa mga amahan nga matinud-anon, ngadto silang pagpangalagad sa ilang mga anak o pagpakita sa timos nga gugma ngadto sa ilang asawa. Nalipay kayo ako nga maghanduraw sa akong amahan ug sa akong inahan. Nangamatay na manggod sila. Ang akong mama namatay niya tong 2016, September 28. Kunya, ang ako pong papa namatay mga tong June 27, 1983. Mga duha lang kabulan nga ako napari. Napari man ko sa Abril 7, 1983. April, May, June. Nya, kining namatay gud siya sa piyesta ni Sacred Heart. Kay ako gong papa, kining deboto man to sa Sacred Heart. Ang ako pong mama, namatay sa piyesta ni San Lorenzo Ruiz, kining September 28. More or less, niyan napita. Ang akong giingon gyud nga, kung mahigugma ta sa Ginoo, mutuman ta sa mga sugo sa tong Ginoo. Una gyud isip, ikaw bana, ang sugo gyud sa Ginoo mao nga kining sa kahamugaway ug kapitos, sa kalipay ug kaguol, kinahanglan makig-uban ikaw sa imong asawa. Ug mao pud ko na ang saad sa babay, sa asawa ngadto sa iyang bana. Kana bang magsalo bitaw sila sa kalipay ug kaguol? Akaron god mga batan-on, pamalandong gyud na ninyo, kung tinuod mo nga nahigugma sa usag-usa, ayaw dula-dulai ang kaminyoon. Ayaw og kining, ayaw tanawa nga kini usa ka trial marriage nga kung dili nakaganahan, imong isalikway dili oy. Marriage is forever until death. Muna nga kining nalipay kayo ako nining maong ebanghelyo karon, kay giklaro man gyud sa tong Ginoo. Kung ikaw nahigugma kanako, magtuman ikaw sa akong mga sugo. Ningon siya, ang amahan mahigugma kaniya, nga nahigugma kanako. Ako usab nahigugma kaniya ug nagpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Sa ato pa di ay, kung mahigugma ta sa Ginoo, kita di ay higugmaon pod sa Ginoo. Unya, ipaila pod kita sa amahan. Pero bisan pa kung kita dili mahigugma sa Ginoo, ang Ginoo muhatag gyapon kanato og ulan, muhatag gyapon kanato og kahayag, muhatag gyapon kanato sa mga panalangin. Mao na nga hinaut-unta nga matandog ikaw ug makaila. Pero kinigong panalangin madawat malang ni nato kay mao man ni mugiya kanato alang sa
maayong kinabuhi. Mingon ka nga, wa man ko panalangin is Ginoo. Tingali, kining ang pagpanalangin God, kining bang panalangin ba? Kining ikaw man mismo ang mubuhi mo sa imo nga trabaho. O ang Ginoo, kanang mugiya lang nimo. Muna nga, mabitaw na nga, you are lucky because you are blessed by the Lord because you are doing the will of God. Mao ni nga, kung kita nahigugma sa Ginoo, panalanginan kita o agakon kita aron kita makadawat sa panalangin nga atong gipangandoy. Ato yun ang hinumduman ha, nga ang panalangin moabot lamang sa atong kinabuhi kay kita miduyog man sa kabubuton sa amahan. Sa ito pa na kung dili ta muduyog sa kabubuton sa amahan, dili gyud ta makadawat sa panalangin. Kaya ang ato gud nga gihimo, resulta man sa ato nga pagigugma sa Ginoo og tungod ni ana kita mihimo unsay maayo ug tungod ni ana gigiyahan kita sa atong Ginoo. Usbo na ko klarohon ni nako ha. Ang panalangin mao ang pagtuman sa gisugo sa atong Ginoo. Giyahan kita aron kita makadawat sa grasya nga atong gikinahanglan. Ang panalangin gikan gyud sa Ginoo, pero ato man nga nagtiduyog man ta sa Ginoo ug mao na nga gigiyahan kita aron kita makaabot sa atong pangandoy aron makaangkon kita sa panalangin. Ato din ning hinumduman nga gibalik-balik yun ni sa ebanghelyo karon ang pulong gugma. Ningon dire, ang mudawat sa akong mga sugo magtuman ni ini mao ang nahigugma kanako. O kining pulong gugma kapito gyud ni gibalik-balik sa atong ebanghelyo karong adlaw. Nagpasabot yun kini nga ato yung buhaton sa kumplito nga pamaagi ang atong pagpakita sa gugma ngadto sa Ginoo din ato kining gitranslate pinaagi sa atong pagigugma sa atong isig katawo. Hinumduman yun na nato ha. 7 times the word love is being repeated to remind us to completely do the fullness of what it means to love God and to love our neighbor. Kapitugon, nagpasabot nga ato yung kumplituhon o punon ang atong pagpangalagad, ang atong pagsalig, ang ato nga pagserbisyo sa Ginoo ug sa iyang katawhan. Induta gyud ning atong ebanghelyo karon oy. O kini ang pulong punggugma mao man ni ang nagdala ni Saint Catherine of Siena aron iyang makig-uban siya sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo ug sa penitensya. Mao na nga sa ato karon nga pagpamalandong mga ginikanan ato kuno nga ihalad ngadto ni Saint Catherine of Siena ang ato nga banay aron mulawom ang atong pag-ampo, pagpakig-uban aron ang pagserbisyo dinha sa banay mahimo pod nga timaan sa inyong walay katapusan nga panaghigugmaay hangtod sa kamatayon. Igsuon, ang mayong balita ang moang pulong ni Hesus agayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga mamati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom kaplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko ha karong adlaw kami ang board sa Archdiocesan Commission on Education moadto sa San Isidro Academy of Tudela Incorporated o nga ang school director mo si Father Lani Sereno o ang school principal mao si Ma'am Hanilin Gabika Lagas o kini kahapon adto kami sa Holy Rosary High School dina sa Clarin diin ang school director Holy Child High School diya sa Clarin diin ang school director mao si Father Fred Malalis ug ang school principal mao si Ma'am Wideline Neri. Unya
Ugma, Pizza 30, moadto ako sa Bonifacio, Misamis Occidental, aron mohimo sa konfirmasyon. Ako ding greetings, ngadto sa akong amigo o suod nga higala nga si Mr. Teban Kulkol. Teban, pagbinuutan. Teban, ihalad ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo o padayon sa imong debosyon ni Mama Mary dinha sa Birhen sa Kuta. Ngadto pod ni Daisy Tapitan nga nagasaulog siyang adlaw na tawhan, padayon nga kita mo alagad dinha sa tong parokya. Ako pong pasalamat ni Ma'am Baby Lubitania nga mihalad o napulo kasako nga bugas ngadto usab sa parokya ni San Vicente Ferrer sa Mulabi. Salamat kaayo sa inyong gipadala nga bugas. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang mag-ampo ha. Kaya ang pag-ampo sama sa gihimo ni Saint Catherine of Siena, mudala gyud kanato sa usa ka lugar diin kita makaambit sa panalangin sa tong Ginoo. Padayon nga mag-ampo, kay pinagi sa pag-ampo, ligunon kita o gatagan kitag kusog aron ang mga tentasyon nining kinabuhia ato gayong mabuntog. Sa dili pa nako tapuson kiniatong pamalandong nining adlong Lunes, Abril 29, 2024, tuguti ako nga mo greet o belated happy sacerdotal ordination anniversary ngadto ni Father Andel Jan Baran. Ngadto ni Father Andel Jan Baran, salamat sa imong pagpang-alagad isip pare sa Archdiocese sa Osamis. Padayon sa imong paghalad sa imong kaugalingon o sa pagserbisyo sa katawhan sa Archdiocese sa Osamis. Ayaw gyud pagpatintal kung dunay mga tentasyon, dagan o iampo ang maong mga makabuntog ikaw, iampo aron nimong mabuntog ang maong tentasyon. Busa nga ni Father Andel Jan Baran, happy sacerdotal ordination anniversary. Ug ingon man usab akong ipahibalo nga karong Hulyo 13 adunay pasundayag, linawas nga pasundayag gikan sa DYSS nga ang uluhan sa maong nga drama Kun Wala Ka Na, sinulat ni Marvin Leeson o gibuhatan sa direksyon, sa ubos sa direksyon ni Mr. Algin Abakita. Atong hugupan ng maong drama sama ni adtong miaging tuig nga dunay drama karon na usab ang sa dili pa ang piyesta sa Kuta, Birhen sa Kuta, kita aduna na po'y drama nga ang mupasundayag mao ang DYSS Sugbo nga ang uluhan mao ang Kun Wala Ka Na nga sinulat ni Marvin Leeson o ubos sa direksyon ni Algin Abakita. Inangayo day ko og kanang mo sponsor pod kay nana man gyud ni kinang tabangan nato para malingaw ang katawhan. Pero diya sa kalingawan do na pud tay mga sponsors. Mabuhay. God bless. Salamat ninyong tanan.